Sa mga to, nga bisag pandemic, dili mingaw amo ang celebration sa Pasko. Kay kompleto mi sa akong pamilya o pamilya ni Ray. Sa balay mi nilang ng EBS nag-celebrate o starring ako ang mga desserts syempre. Kanunay pod nga mag-atang among mata ni Ray ug unsay kan-on ni ng EBS kay basin mo langkat og panit sa lechon ug magpalabi sa tamis. While busy ang tanan og pangmarites, gibira ko galit ni ng EBS ug gidala ko sa iyahang kwarto. Kay naa daw siya'y ihatag sa kwa. Nag-expect na pod ko nga hatagan na sad ko niyag pila ka dozen nga pante. Pero nalipay ko nga dili di ay. White sandal nga with heels iyahang gihatag. Bantog rag sige siyag pangutanag unsay size sa kontiil. Og fit jud nako. Og nice pod og halatang mahalon. Duda ko si Ray gihapon iyahang gipabayad ani. Feeling nako ato, ako si Cinderella ug sinang EBS ako ang fairy godmother. Ningingon pa na sinang EBS nako nga mao kuno to ang akong dapat isuot kung kaslo naming Ray. Tubag po kong ng EBS nga, grabe pud ka ka-advance nang oy. Pero salamat kaayo kay dili na ko magpalit og sandal. Nangutana po ko ni ng EBS kung siya ba ning sponsor og sandal sa mga asawa sa mga kuya ni Ray. Nitubag po sinang EBS nga, ikaw raw may gihatagan ako day. Ayaw na lamang saba nila. Naagid ay nay favoritism sinang EBS. Pero makaingon mapud ko nga close gihapon siya siyahang mga binaye. Adto gani siya tigtambay usahay sa ilaha aron makimarites. Ako lang jud siguro ang na-close og maayo kay bisag sa wala pa mi ni Ray, BFF naming duha. Kay tambay ko kanunay sa iyahang tindahan sa dihang wala pa ko'y trabaho. While iyahan tulo ka binaye kay nakaila lang niya sa noyab na nila ang anak ni ng EBS. Sa mo to nga for the first time, gigakos na ko sinang EBS kay thankful kayo ko siya ako ang mahimong mother-in-law pohon. Ug mahimo pong lola sa ako ang mga future nga mga anak. Unsaon nalag kontrabida sa akong kinabuhi akong future mother-in-law, paniguradong buwag jud ming Ray. Ug aside po di ay sa gift ni ng EBS, nakadawat po kong regalo gikan kay Ray. Kaya nga napod ko pila ka dosina nga panty na sad, pero dili di ay kay rubber shoes. Nagkatawa na lamang ko kay like mother like son, nga medyo parehas jud og utok. Sa matong giingnan ako si Ray nga, nagkuyog mong ng EBS og palit no, giapila na lang unta pod ko ninyo og tsinelas ba. Nito bag si Ray, nga lahi mo gud to ya, kay inig kasal pa man to nimo isuot. Kani kay bisag ugma dayon, pwede na nimong isuot. Nito bag pod ko, nga mauwaw man sad taan ba. Wa man ko'y regalo nga naandam. Nito bag pod si Ray, nga ikaw man, ikaw jud, ikaw naman ako ang nadawat nga regalo. Nito bag pod ko, nga sis, kiligon na ba ko ani? Nito bag pod si Ray, nga labaw pa sa kilig ibong bation, kung mabana na jud ko nimo. Labaw pa daw sa kilig. Magkirig-kirig na ba jud ko ani ka? Bitaw. Sa matong I love you hi mi ni Ray. And syempre, nagay tsula nga ginagmay sa ngit-ngit. Pero before ko niya gihatod sa mua, kay nagpauhay man jud ko kay mo igat pata ginagmay ba. Ginagmay ra gud pod unya ra nang dinag ko og naanay gipirmahan. Then pagka New Year ato, sa mo ang balay rami nag-celebrate kaming pamilya. Ug silang Ray sila harapod nag-celebrate, pero gidong gihapon ko ni Ray sa balay, kaya wala siya makontento silahang foods. Ug after ako na pod ang gipulan sa mong foods, ug nitabok na pod ming duha sila. Advantage yining silingan ra imuhang uyab. Kay pila ra katambling inyohang mga balay, ug walay kala sa gasolina. Ako na po ni bawos og hatag nilang Ray og ninang EBS.
Gibit-bit nako kanang Ebs. O kang Ray, gihatag nako while nagpadulong may sila ha. Excited gyud si Ray nga ni Abre kay giputos na kog maayo. Of course ni bawas pud ko niya. Mga boxer brief lang gud pod ako ang gihatag. Nangutana pa si Ray kung ako ba daw may palit. Nitubag pod ko, lisod pod og si mama. Ako syempre, medium na. Nitubag si Ray, medium? Large manggod ko ba? Nitubag pod ko, nga large day ka? Nakaingon mo kog small ba? Nitubag si Ray, nga paita po da ng small ay. Mura na gituok ako aana. Og nakatulon jud hinuon ko sa kong laway. Sus me, unsa kaha kadako ang large ba? Wala manggod ko na inform nga large di ay iyaha. Nag-expect kog small siya o gi-plus size pa nako. Dapat siguro nangutanan na lang jud ay kuniya kung unsay size niya ba. Maayo pa di ay giparehas jud nakog pili kung mopalit kog itlog kay large kanunay ako ang pilion. O gibira na pud kog kalit niya ana kay para magsyula in the dark. Makuratan lang may kinay mo kalit og pabuto sa silingan. Then about pud kang ng Ebs, ang restored wedding photo nila siyang bana ko ang regalo. With frame pa. Nakahilak taon siya pagkakita kay gimingaw na jud kay siya siyang bana. Gihada mo to siyang kwarto kay para kanunay niyang matan-aw og mumata siya. Og inig katulog niya. Ningon pa na sinang Ebs nga, sigurado jud ko daydas nga parehas sa kong bana si Ray. Sigurado jud ko nga panggaon kag taman ug di jud ka magbasol. Nitubag pud ko nga maayo unta lagi na. Tubag pud sinang Ebs, usahay kay duha ka klase ang bana day. Nay bana nga bisan asa na ang asawa. Napoy bana nga bisan asa na ay asawa. Pero sigurado jud kong bana nga bisan asa na ang asawa si Ray. Nitubag pud ko nga di gihapon kumpiyansa nang kay bisan asa na ay aswang. Mga baga ra ba jud og nawong aswanga. Nitubag pud sinang Ebs, ikaw jud ay ug aswangon si Ray, pila ra goy pagputol. Nitubag pud ko nga sa buhi ni Ray nang. Nitubag sinang Ebs, dili we, sa aswang pod na ako'y pinote dirao, ipahulam jud nako na nimo. Katawa jud kog maayo. Abi kog ang gabitay ni Ray ako ang putlon. Usa gid to sa pinaka the best nga Christmas ug New Year celebration para nako. Bisag pandemic to, happy kaayo ko. Then one time ana, day off na pod to nako. Nisuroy na pod ko sila ha. Busy kina sinang Ebs siyang tindahan kay gikan sila nangumpra ni Ray. Puno na pod iyang tindahan og daghan ng utangon ang silingan. Bitaw. Gibinawangan pa nako na sinang Ebs nga mo-apply ko niyag assistant dito. Nitubag pod sinang Ebs nga wala daw siya isweldo sa kuha. Pero giingnan ako sinang Ebs nga si Ray lang kay okay na kaayos sa kuha nga mao'y sweldo sa kuha. Pero nitubag sinang Ebs, wala daw siya masweldo kay nilakaw daw si Ray. Sa motong ni duty ko sa tindahan ni ng Ebs that day, kay siya rapod usa. Itabangan lang na ako siya arrange sa iyang mga tinda aron maka-free kog snacks. Bitaw. Bisag asa na niabot among istorya o ganahan jud kog siya akong kachika kay parehas ming himantayon. Antod sa nakuli nako sa mua pero nibalik pa jud ko ilahang ng Ebs kay naa ako'y nakalimtan. Og nagdugay pa jud ko kay diha na si Ray. Pero sinang Ebs lang gihapon akong kachika. Hangtod sa ningit-ngit na lang. Gipugngan ko nilang duha nga silahar ko manihapon pero kinahanglan kong muuli kay naay ipaluto si mama nako. Feeling nako anang adlaw gusto kong magbalik-balik sa balay nila ng Ebs. Mas nahimong klingi pa kong ng Ebs kaysa kang Ray. Pero pagkabuntag ana,
kay nakamata na lang jud ko sa dokdok ni mama sa kuang kwarto. Kusog kaayo. Katulgon pa kay ko ana pero wala ko i-choice kundi abrihan na kay kusog man kaayo nang nanuktok si mama. Nangutana din na si mama kung nitawag ba si Ray sa kuha. Nakuratan pa ko kung ano pero wala man na nitawag si Ray nako. Ningon si mama, gidala daw og ospital sinang ibiyang gabi kay na-stroke daw. Natingala jud kay kog nakuratan kaayo kay kung anong na-stroke. Nga didto man ko sila gahapon ug maayo pa man kaayo siya. Mopalit ay unta si mama ilahang kanang ebiyang pero natagbuan niya ang kuya ni Ray nga moadto og ospital kay lagi na hospital sinang ebiyang. Sa mato ang giingnan ko sa kong mama nga patawagan daw dayon si Ray. Basta kay murag na blanco jud ko ato. Wala ko kahibalo kung siya akong buhaton. Murag dili na ko ma-process kay kaghapon perte pa namong chika. Si kuya na lang ang nanawag ni Ray pero dili makontak si Ray. So iyang kuya ang mong gitawagan ug ang ingon lang nga nakoma daw iyang mama. Daganon takog pangutana pero murag nagdali man ang kuya ni Ray. Nisuluden ko sa kong kwarto ug didto ko nagsigigilak. Naghilak ko while dala ampo. Nga unta makasurvive pa sinang Ebs. Nga unta maka-attend pa siya sa mga kasal ni Ray. Nga makakita pa siya sa iyahang apo na mong Ray. Nga unta magkita ug magistorya paminduha. Balik-balik jud nako nang giampo nga dili pa unta karon. Then pagkahibalo nako nga muli si Ray, didto gyudayon ko nag-atang silahang balay. Nakahilak jud ko nga nagtan-aw sa tindahan ni nang Ebs nga sarado. Ingon adton taw nga oras kay busy na unta siya kaayo, kay daghan nang motambay siyang tindahan. Pero makabungol kaayo ang kahilom, hato nga higayon. Gahapon kay busy pa siya anig arrange ug dili jud nako madawat. Unta damgora ni nga prank raning tanan. Pero dili jud. Kay ang tinuod nag-atubang sinang ibiyang sa usa ka dako kaayong problema. Pag-abot pa sa sakyanan ni Ray, natingala pa ko kay wala din siya ninaog ug ako pa siyang gituktok. Una ginakong pangutana niya pag-abre kung kumusta na sinang Ebs. Pero nitutok lang siya nako dayon ni hila. Dito na nako siya gigakusog taman og sige siya ingon nga des si mama. Di pa ko gustong mawala siya. Wala ko ilang mahimo kundi ang i-comfort ra jud si Ray nga makaya ra ni ng Ebs ang tanan. Gipakaon pa nako si Ray og gipatulog aron mo kalma. Niangyo siya nako nga di nako siya biyaan bisag makatulog siya. Gihimo pud nako. Nakatulog pud ko kaubang Ray pero pag mata nako ako man noon iyahang gibiyaan. Nagbili na siya note nga kinahanglan siyang mobalik sa ospital. Istrikto jud kaayo ang mga protocol sa ospital atong time. So dili jud may makabisita ni nang Ebs. Then pagka next day ana pagkuha ni papa nako gikag duty. Gingnan ko niya nga giuli na sinang Ebs silahang balay. Nalipay ko kaayo kay abi na ako okay na sinang Ebs. Pero nahugnog balik kay coma lang daw gihapon. Giuli na lang daw nilang Ray kay basin og mag-positive na hinuon sinang Ebs. Sa matong after na kog ilis, nidong din ko ilang Ray. Dili na parehas sa una ang kabibo silang balay og magtapok Bugat kaya akong gibati pagsulod. Ug nisamot og guhot akong dugahan pagkakita ni nang Ebs nga naa siyang kwarto nga gahigda na lang ug gi-oxygen na. Kahilakon kay ko pero gipugngan dyan ako kay ingon nila makadungog pa daw si nang Ebs. Sakit kayo nga makita nga inadto na si nang Ebs. Kay lagsik pa man unta kay siya sa naging adlaw. Gihangyon ako si Ray nga biyaan sa ako.
Gusto na ko makiistorya ni ng Ebs nga ako ra. Luya kay siyang nitando og nilihok nga murag wa sa kugalingon. Naloy kong ray. Naloy pud ko siyang mga kuya kay sinang Ebs na lang ang nabili nilang ginikanan. Sumotong ni gunit ko sa kamote ng Ebs nga mura ra siyag natulog. Wala ko maanad ngin adto iyang porma kay kada kita namo lagsik kay siya og nagsigilag katawa. Ako siyang gingnan nga ng Ebs. Si Dasney. Mata na. Dugay na kang natulog ba? Dool na biyaan mo ang kasal ni Ray. O wala dyan ako napugngan nga mahilak. Dool naman dyan ang kasal mo ni Ray. Pero nga nung nahitabo pa ni. Nahinumdum ko siyang hangyo na ako nga tawgon siyang mama. Medyo nagbasol dyan ko nga nung wala pa na ako buhata at itong makatubag pa siya. Hingon ko niya. Ang ama. Kaslon pamingray. Balain jud ko og dili ka maka-attend. Gusto pa kanako makauban. Sigurado jud ko nga nadunggan ko ni nang Ebs kay dihay ni tulong luha siyang mata. Nisamot kog hila. Gusto siguro niyang mo respond pero dili na siya makahimo. Daghan pa ko giingon o gihangyo ni nang Ebs pero dili na parehas sa una nga daghan po diyang isumpay. Pero bisag pagbuka lang siyang mata kay di na siya makahimo. Aron mo ako'y basulan, nagpromise ko daan ni nang Ebs o nagpromise ko daan niya mintras makadungog pa siya. Ngayon ko niya, nga ma, promise na ko nimo nga dili na ko biyaan si Ray. Panggaon ako siya parihas sa imong pagpangga niya. Dili na ko pasagdan si Ray. Ako'y bahala niya ma. Sigurado jud kong nadunggan ko niya. Ug sana siguro to niya na kinahanglan na namo siyang buhian. Pero daghan jud kog pagbasol. Kung unta dali ra ko nakadesisyon nga magpakasal ni Ray, makauban ba unta namo sinang Ebs sa adlaw sa mong kasal. Kung unta nisugot ko sa December nga iyang gihangyo, nakaabot pa unta siya. Matawag pa unta nako siyang mama kay mother-in-law na nako siya. Wala na ko gibutang sa buot ang iyang giingon. Nga ayaw mo pagsalig nga naapay taas nga panahon. Kaya wata kabalo og buhi pataugma. Kanunay ra ba siyang mohangyo nako? Pero wala na ko siya paminawa. Kay kanunay kong magsalig nga naapay taas nga panahon. Gibutang na unta tanan sa kong atubangan. Pero nasobraan ra kay ko sa pag-overthink. Pero ulahin na. Kay wala na nakahuwat pa sinang Ebs. Nawala siya sa mua 2 months before sa muang kasal. Mura pud kog namatyan o ginahan. Sakit kayo kay daghan mig memories ni nang Ebs. Close pa na ako siya kaysa kang mama. Mingawon kay ko sa iyahang makatawa og mga pahugot lines, labi na iyahang mga jokes og pagkaprangka. Wala na magtawag na ako sa layo pa lang og daydas. Makita na ko iyang dako ang ngisi. Ako jud ang pinakagrabing nihilak sa iyang paglubong. Grabe pa kong nihilak compare sa upat ka anak ni nang Ebs. Kulang nilang gani kay muuban ako niya, pero makahimo pagbarog sinang Ebs. Mubarog jud siya og iya akong kasab-an kay kinahanglan pa na akong pakaslan iyang anak. Naghago ba siya gireto namo. Ako pa ang gi-comfort ni Ray imbis ako'y mo-comfort niya. Ito jud ang pinakagrabe na kong hilak sa tibuok na kong kinabuhi. Sakit pa, sige buwagan. Gituman akong promise ni nang Ebs. Wala na ko gipasagdan si Ray. Kay paguman ato silahang balay ko natulog, kay dili ko gustong mag-inusaras siya. Bisan dili pakita ni Ray iyang emosyon, kay lagi okay ra daw siya. Pero kada gabi nga makamata ko, kay wala siya sa kuntapan. Ug makadungog na lang ko nga naay naghilak sa kwarto ni nang Ebs. Klaro kaayo nga iyang gibati nga kasakit sa pagkawala siyang mama. Sa matong halos mag-ipon naming Ray kay dili na ko halos muli sa mua. Sila ako mugikan sa work ug sila hapod ko muli. Naglibog na si mama ug impakiho na ba niya ako mga gamit ug dadon sa balay ni Ray. Kay murag didto naman jud ko nagpuyo.
Di siya halata nga excited nga mulayas na ko sa mong balay. Bitaw. Pero bisan pa sa nahitabo, padayon gihapon ang kasal. Mao pod ang gusto ni Ray. Mahadlok pud ko og kalgon ko og kalitin ng ex. Kung anong ipostpone na pud nako. Nawala na lang siya sa sige na kog overthink. Pero at least happy together na siguro pud siya sa ihang bana karon. Pero 1 month before sa mong wedding, kay gihilantan jud ko. Ang pagsulay sa kapalaran kay wa jud ko giundangan. Sari lang ang nag-atiman ako. Wala niya pa adtua ang si bisan kinsa siyang balay. Wala po siya ni gawas. Nag-home quarantine ming duha. Kay duda na mo, COVID jud to. Pero wala ko niya gidala sa ospital kay mahadlok siyang di siya makita nako. Gusto niyang siya ray mautiman nako. Ubo, sipon og hilanat o grabe akong pamaol nga mura gisumbag kog kadaghan ba. Tungod sa akong kainit, gitagikan akong maayo. I don't know kung hallucinations ra ba to nako o tinuod jud nga gikalag ko ni nang Ebs adtong tungora kay nadunggan man nako iyahan tingog. Nakaingon na lang ko giuban naman siguro ko ni nang Ebs. Nag-change na iyahang mind. Halos mahimo nag-albularyo si Ray sa kadagang herbal nga gipainom niya nako. Ug halos mapaksin akong nawong sa mga tuob session naman duha. Kaming duha lang ang magtuob kay nahadlok kong matakda na pud siya. Dito ra ko nakahibawo nga pwede di ay ituob apil ang kamatis. Kompleto ricados kay naay ahos ug luya ug bombay pa jet. Maglibog na ko og pangtuob ani og nagluto nagsudan si Ray. Masuko ra ba og magreklamo pa ko. Kay matod pa ni Ray, mas okay ko nung suwayan tanan ko no para mawala jud ang virus. Sa motong mura jud ko og nagtuob og nilawuyan. Kamunggay na lang jud ang kulang. Siguro COVID jud tong naigo nako kay tanang symptoms kay ako amang nabati. Basta kay lata na kay ko. Di pud ko ganahan mo kaon kay wa na ko'y panlasa. Pero wa jud ko dad-an ni Ray sa ospital. Gipanindigan jud niya iyahang pagka-albularyo ba. Pero nalisang siguro og maayo ang virus sa kadaghang gipakaon nga ahos o gipatuob na Ray nako nga bisag unsa na lang. Effective ang gipang experiment ni Ray kay nigaan akong pamati. Pero puwerte lagi pong lutuas akong noong. Ni-action pa nag-ubos si Ray pero wala na lang ni dayon ang virus kay gikilawan og ahos ug bombay ni Ray. Nawala dayan. Sa matong after na okay na jud ko, giandam na dayon namo amo ang kasal. Ready na jud ko pero dili na 100% akong kalipay. Kay wala na si Mama Ebs. Si Mama Ebs nga gipulan na gihinuwat sa sige na kog overthink. Then pagka 1 week before sa wedding, gihimuan pa kog bridal shower sa akong mga BFF. Kaya aside kang Mama Ebs, nasad ko yung mga ka-BFF since high school. Timing pod nga naay ante akong usa ka BFF nga naay vacation house, nga napay swimming pool. Okay kaayo para sa muang overnight. Ug kay hapit na ligi ko magapos ni Ray. Pakit-on daw ko nilag laing lalaki. Wala sila kahibalo, nga nakahibalo nako silang plano. Nag-hire daw sila macho dancer. Pero nakahibalo nako daan nga gisabot nila ang classmate ra pod namo nga bayot. Kay anda kong bayot man pod ang nitug-an nako, kay gi-inform ko daan niya nga siya to. Kay basin daw og ako siyang lugoson. Nisugot lang daw siya kay nangayo siya talent fee ug for the sake na lang sa kong bridal shower. Kaysa mag-hire sila tinuod nga macho dancer. Basig kami pa'y madisgrasya. Sa matong nag-set sila murag stage aron didto magsayaw-sayaw ang dakong bayot nga gibrief. Sa smidjod, ako'y giluod nga lami birahon ang dapat birahon aron mo gawas ang pagkabayot. Gilap dance pa ko niya. Basta kay enjoy kaayo akong mga demonyata nga BFF. Og sa dihang ni text na ko si Ray nga na siya sa gawas. Halos isulod na mugsa ko ang dakong bayot og ilabay sa gawas.
kay basig makita si Ray niya. Nagilty kay ko kay bisag bayot pa to. Lalaki gihapon to ba? Gipaningot noon ko maayo paggawas na ko. Nakapangutana jud ko ni Ray kung anong naa siya. Niingon ra pud si Ray nga gimingaw daw siya. Nya niingon pagid siya nako nga wala pa daw siya ipanihapon. Kay mao pay paghuman niya gi-survey. Nangutana pa ko niya kung siya mukaon. Pero nitubag man na si Ray nga diri ra daw siya mukaon. Basta kay apil likod nako kay nagbaha ng singot. Maura ni bridal shower nga na ang groom. Ug nabalaka pud ko kung na-plaster na ba nila ang sulod. Nadispatsa na ba nila ang dakong bayot kay basig makitaan ni Ray. Pero may gani na lang, hinlo kay pagsulod namo, apil ang stage kay nawagtang og kalit. Hilom kay sila iyahay og pabisi-bisi sa cellphone pero sa mong GC, perting banhaan na. Kay ngano daw naa si Ray ug ang bayot daw ilahang gisulod sa aparador. Kay wala mo angay nga sa CR siya gipatago. Kay usar may kwarto atong balaya, basin daw og masulod si Ray sa kwarto. Nabalaka pud tawon ko sa bayot, so giad na ko siya sa GC aron makahibaluming tanan og okay ra ba siya. Niingon jud tawon siya, nga basin daw kuno ma-suffocate siya. Aha ka dyan. Sa motong gidala na lang nako sa may swimming pool si Ray ug didto siya gipakaon. Kay hadlok unyag maunsa to siya didto sa aparador. Pero best bridal shower ever gihapon to para nako. Kay ang ending, gidala kog apil ni Ray pauli. Kay di daw siya katulog ug wala ko.